Duha ka gituan nga mga tulisan patay samtang usas samaran dihang nahitabo ang pinusilay sa paghukod kanila. Usa ka gwardya samaran human gipusil, panagbangi sa yuta ang gituhuan nga hinungdan. Bar nga giserhan sa City Hall, pasirhan og balik, human mi-operate gamit ang laing pangalan. Duha ka managsuon patay human nadasmagan sa bus ang tricycle nga ilang gisakyan. Hepe sa Cebu nga gisumbong sa ombudsman tungod sa pagpangulata. May hapon Sugbo, Kabisayan, ania na mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes, petsa 18 sa buwan sa Nobyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sa iyong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Buot sa kapulisan na maklaro ang tinuod nga hitabo sa kamatayon sa duha ka pulis sa lungsod sa Moalboal tungod sa milutaw nga kasayuran nga dili usa ka police operation ang nahitabo. Unang gipasiatab sa hepe sa kapulisan sa Moalboal nga duna sila'y dalang search warrant atol sa operasyon ni adtong Biyernes. King Perez, Sugindimi. Gimanduan sa hepe sa kapulisan sa rehiyon ng pangu sa Provincial Police Office pag-submit sa report sa nahitabong pagpatay sa duha ka pulis sa lungsod sa Moalboal. Matod ni Police Regional Director Tom Banyas, adunay mga lain-lain nga bersyon sa nahitabo sa Moalboal. Just this morning, I was asking for the official report na i-facilitate niya para makagawa na tayo ng official statement as to their findings doon sa incidents. Sa impormasyon nga nahipos ni Board Member Christopher Baricuatro, dili usa ka anti-illegal drug operation ang gihimo sa mga pulis didto sa Barangay Tumonoy niadtong Biyernes sa gabi. Gidudahan usab nga ang usa sa mga namatay nga pulis nga si PO3 Fabio Fernandez na lambigit sa operasyon sa gidili nga droga sa maong lugar. Suma sa bersyon sa hepe sa Moalboal Police Inspector Edgar Labe, nag-serve sila sa usa ka search warrant nga gi-issue ni Regional Trial Court Branch 6 Judge Leopoldo Cañete batok sa usa ka Michael Aquino. Gipusil patay silang PO3 Fabio Fernandez ug PO1 Alracid Jimlani samtang nag-inventory sa bypass operation ng ilang mga kaubanan. Samtang sa pamahayag sa misurrender nga suspect sa kamatayon sa duha ka mga pulis nga si Israel Ocariza, igo lang siyang ipasibat ni Fernandez sa dihang mupalit unta kinig droga sa maong drug den. So I think if the police, the station commander made that statement. I believe he's telling us already that it is a legitimate operation because how can you make a statement that there is a search warrant? Gawas kang Ocariza, laing duha ka suspect na identify na sa Police Intelligence Branch apan di pa ikabutyag ang mga pangani ini samtang padayon pa ang investigasyon. King Perez, News 5. Daghan ang nag-atang kunon sa ilaka nga buhaton sa mayor sa syudad sa Sugbo ug sa pangu sa kapulisan sa Dakbayan kun duna bay matangtang nga station commander subay sa pagpanuli sa usa ka jeep di pasaheroan ni atong Domingo sa gabi diindulan sa 20 ka mga pasahero ang nabiktima. Leslie Camnada-Vistil, Suginlimi. Giangkon sa Station Commander sa Waterfront Police Station kon Cebu City Police Office Station 3, Police Inspector Wayne Magbanwa nga sama sa iyang mga kauban na pressure siya sa gipagawas nga kamanduan ni Cebu City Mayor ug CCPO Director Nuli Romana. Nasayran nga sa maong one-strike policy, taktakon din sa pwesto ang station chief kung dunay mahitabong tulis sa iyang area of responsibility. Apan way labot niini ang tulis sa mga jeep di pasayroan. Sama sa naitabo ni adtong Domingo, diin sakop sa Waterfront Police ang naitabuan sa tulis. Duna na gisubay nga responsable sa mga insidente nga pulos mga batanon sa dapit. Nag-ingon si Mayor na kaning sa mga jeep, if reasonable, if wala talagang effort yung police, kaning mga, for example, kanang ibang mga incident is liable ang police. But in our side, we are also doing our best. Pero hindi lang namo talaga ma-cover up ang tibok area namo, considering we are giving focus dun sa mga financial establishment. Yes, of course, even with the mayor, ang usapan naman doon, should there be
no, another robbery incident sa mga establishments na yon, proven pa na nagpabaya ang pulis. Atol sa gipatawag nga panagtigom ni Rama sa tanang station commander sa syudad, mismo si Romana ang misaad nga voluntaryong mohawa sa serbisyo kung magsunod na ang tuli sa Sugbo sa mga establishmento. Gipatin usab ni Romana nga wa magpasabot nga taktakon dayon ang station commander kung dunay tuli silang AOR. Hatagan kini niyag due process. I know, we know for that. Kami ni Adi, we subscribe to that. Tsaka yun talaga yun naman talaga ang proseso eh. Bago mo rin meron ding investigation. As I have said, let us not be in a hurry to relieve our personnel just for a very, very minor, incident. Naman. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Pinaagi sa mga CCTV footage na tumbok sa kapulisan sa Region 7 nga duha ka grupo ang naglihok sa nagkadaiyang tulis nga nahitabo sa syudad sa Sugbo, Toledo ug Mandaue. King Perez, Suginlimi. Gipresentar sa mga kadagkuan sa kapulisan sa Region 7 ang ilang analisis sa mga nagsunod-sunod nga insidente sa pagpanuli sa lalawigan sa Sugbo. Ilang gipakita ang mga kuha sa CCTV kung giunsa pagtuli sa mga tulisan ang mga nagkalain-laing establisimento. Pinaagi sa mga gisulob sa mga tulisan na ilhan sila sa kapulisan. Usa sa mga nabantayan sa kapulisan mao nga sama lang ang mga tulisan nga nanuli sa usa ka lugar. Sama sa pagpanuli sa dakbayan sa Sugbo sugod niadtong buwan sa Abril hangtod niadtong buwan sa Oktubre. Makit-an nga anaa ang gilang suspect 1 sa mga pagpanuli sama sa nahitabo sa LBC Tabuan niadtong Marso ug Alberto's Pizza sa miaging buwan. Samtang si suspect 8 anaa sa mga tuli sa dakbayan sa Toledo ug sa Mandaue. Lakip ini ang pagpanuli sa Shell sa Toledo niadtong Agosto ug Star Oil sa Mandaue niadtong Nobyembre 5. Subay sa maong analysis, nagtuwang kapulisan nga dunay duha ka managlahing robbery group sa lalawigan sa Sugbo. Somehow we have an idea how it happened, but then we will just confirm it with forensics and eyewitness accounts. Giawag sa PNP Regional Office nga tawgan kining maong mga numero kung adunay kadudahang tulisan subay sa mga gipresentar nga hulagway sa mga tulisan. King Perez, News 5. Nadala sa Tambalanan ang usa ka security guard kinsa gipusil sa iyang silingan tungod sa away sa yuta. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nagsudong sa dugo sa iyang apuhan nga si Loreto Tabanyag, kining minor de edad dinhi sa Sitio Gruto sa may San Carlos Heights, Barangay Kiyot, Dakbayan sa Sugbo, nga gipusil ganihang buntag asoy sa apo sa biktima nga gikan sa duty isip gwardya sa Our Lady of Lourdes sa Barangay Punta Prinsesa. Ang iyang lulo og nanglakaw ining dapita paingon sa ila nga dunay kaubang babae. Nasayran nga dunay gikabangi nga silingan bahin sa yuta ang biktima. Gila sa bata nga silang Martin Bardok o Calixto Tihares ang kontra sa iyang apuhan. Ni suko kay kontra na. Kontra sila tatay na ko kay ang kuan na mo ni kalitra sila ba kay ang among kamansi nga unsi ka buok giputol. Gitudlo sa bata ang gipamutol nga 11 kapunuan sa kamansi. Gawa sa kamansi, laing gipamutol nga kahoy mao ang talot. Among naabdan sa presento sa Punta Prinsesa ang kuyog sa biktima. Ay di wala man nagkuyog ni kuyog ko anang kanang gipuk ni Loreto kay mutan-aw ako sa yuta nga kanang murag gibaligya bitaon ta niya. Pag kuyog na buto pa doon sa babaw, mura man ako nga gipusil siya dito dapit sa kanang may gruto ba. Wala man karon naman sa kukibaw nga naa na sila mga graduates di pero sa mga gipasabot sa hepe sa Punta Prinsesa Police nga usa sa ilang witness si Bardok human mitugan kanila. Kaning si Calixto murag usa siya sa suspect sa nato na suspect kay di last week naglalis or the other day naglalis sila kanang biktima nato si Calixto. That's why dinala namo ang duha kay so that sila maka-identify kung siya talaga ang namusil kay ang biktima nakaangkon og samad sa ulo og anak karon sa Tambalanan. Ray Pasaporte, News 5. Illegal gambling machines gipang sakmit o gipang guba sa Barangay Sambag 2. Ryan Sorote, Suginlimi.
Pangkubadayon sa mga taga-barangay sa Bagdosa sa Cebu City Intelligence Branch, kinig 13 ka mga muli-mulig video karera machines nga ilang nakumpiska sa hiniusang operasyon kagabi. Mismo ang mga opisyalis sa barangay ang nagpatabang sa CIB ug sa Police Station 2 bahin sa nagkagrabing problema sa illegal gambling machines sa ilang dapit nga gireklamuhan sab sa mga residente kaya mga bata ang kasagarang maungo sa mga sugal ug di na mutabong sa ilang klase. Kanang way panginabuhi mo nang inana mo ilang negosyo. Pero unsa man ta nga bawal man sa na illegal man, so wag ito mabuhat na but Tagtaod nang namonitor sa barangay ang mga illegal gambling machines apan bisan unsaon nilag badlong ang mga operators ini wagid sila tagda mao nga nagpatabang na lang sila sa mga pulis. Gikan sa unong kamapanimay ang mga gambling machines nga nahimutan sa sitio inhan sa kanuning Panabang, Kulo, Upper Kawayan ug Riverside. Way bisan usa ang nangangkon nga mo'y tag-iyas sa mga nasakmit nga mga gambling machines. Gipaningkamutan sab sa mga barangay officials nga malimpyo sa illegal gambling machines ang ilang barangay nga gipartniran pa og ginadaling drogas ug pang mga illegal nga kalihukan. Definitely mao gid na kay kung kani-nani kung nani-nani sa na drugs ug lagi nang kawat no kay para unsa may ilay panugal kung wa sila kwarta. Ryan Sorote, News 5. Duha ka tulisan na patay sa shootout kagabi tali sa kapulisan dihang milikay sa checkpoint. Ryan Sorote, Suginlimi. Patay ang duha ka mga gidudahang tulisan nga milikay sa checkpoint sa San Nicolas Police Station pasado alauna kaganihang kadlawon. Kini ang hinungdan nga miresponde ang mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch nga atol nga nagrubing sa dapit. Giung duha ka motorsiklo ang milikay sa checkpoint sa Maydan and Bakaso ug dihang nakit-an nga dunay checkpoint ni paturato yung dagan hinungdan nga gigukod sila sa CIB. Napusilan sa iyang wala nga tuhod si Joseph Cueva sa may hayalay kinsa naginusarang sakay sa iyang motor samtang din sa South Road Properties na abdan og napatay ang laing duha ini kakauban nga nailhan lang sa ngan nga sa dam ang backrider nga nakangkon og multiple gunshot wounds sa iyang lawas samtang ang driver nga si Alice JR ang naigo sa ulo og lawas. May shoot kayo bita pagkabantay nga na checkpoint. So from Imol mama, kung inyong nakita from Imol until here na ginukuray yun. So giklaro ni Santander nga giunahan nagpusil sa mga sospek ang iyang mga sakop hinungdan nga mi-return fire sila. Nakuhaan og duha ka revolver nga dunay mga bala ang mga namatay. Nasuta nga doble ang gisulob nga t-shirt ni JR nga mo'y modos sa mga notadong tulisan aron malipat ang kapulisan. Makadudahang personalidad na nagdoble sila mga t-shirts nya nagdag mga armas, so unsa may ilang purpose nga nagadala sila mga armas. Way nakita ang identification ng kapulisan sa lawas sa duha ka namatay ug bugtong nilang nakuha sa motor nila kining rehistro og lisensya nga ubos nga ni Jofi Cadenera nga taga-Upper Kasili sa lungsod sa Konsolasyon. Gisusi sa kapulisan kun ang mga napatay og si Cueva mao bay responsable sa mga pagpanuli sa dakbayan sa Subo ug mandawi sa nakalabay nga mga semana. wala pa as of now. It's early to tell pa man right now. So ato pang gikuanan karon. Ryan Sorote, News 5. Subay sa maong balita, gipaubos sa paraffin test ang samaran nga si Joseph Cueva kinsa uban sa duha ka gidudahang tulisan nga napusilan patay sa kapulisan. Matud sa hepe sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo, Noli Romana, nga di pa maestablisar nga ang tulo mao'y mga tulisan sa managlaing insidente sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi. Gila sa kapulisan sa Mandawi silang alias Saddam ug alias JR nga mga small time nga tulisan sa maong dakbayan. Matud ni Romana, padung manulis ang tulo suma sa nakuhang ebidensya sama sa master key sa motorsiklo, ski mask, bonnet ug armas. There are indications na gagawa sila ng barunulis, no? They are ready, no? Kita naman natin, patong-patong na yung damit nila, no? At marami silang identities, no? Maraming ID cards na nakita doon sa motorsiklo. Meaning, baka sakaling ma-check sila, they will be papakita nila kung anong mga lisensya, no? So, prepared sila. Pamilya sa gipatay nga lalaki sa lungsod sa San Francisco sa isla sa Camotes nagpatabang sa Cebu Provincial Police Office kay gasud gawas lang sa prisuhan ang akusado. King Perez, Suginlimi.
Personal nga gibisita ining mga kabanay sa gipusil patay nga lalaki sa lungsod sa San Francisco sa isla sa Camotes ang buhatan sa Provincial Investigation and Detective Management Branch aron ireklamo ang pamaagi sa pagduma sa selda sa kapulisan sa ilang lugar. Matud sa usa sa mga reklamante, gasod gawas lang ang akusado sa kasong murder nga si Angelo Pulvera, 67 anyos. Silingan sa akusado ang iyang gipatay nga si Miguel Habilies, 50 anyos, sa sitio Bangkal sa Barangay Santiago. Wa pa mahibaw ikon nganong gipatay ni Pulvera ni atong Mayo 7 si Habilies sa Tigbakayan. Padayon pang gidungog ang kaso. Gani dunay mga hulagway ang mga reklamante sa gingong paggawas-gawas sa akusado. Mo na among dakong pangutana nga wala gid mi makatubag. Kay wala mi kay balong nganong gipagawas-gawas na siya sa prisuan. Gusto sa mga kabanay nga ibalhin na si Pulvera sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kaya alang kanila dakong hulga sa ilang pamilya ang paggawas-gawas sa akusado. Ang akong gusto gyud nga kanang mahitabo nga mapabalhin siya sa CPDRC kay what if oroy og mag-anaon mi sa amoa sulungon mi nya among balay ba in town simple ra kaayo sayon ra mi makuot kriminal gud na siya. Tungod sa maong reklamo, ipasusi ni Cebu Provincial Police Director Police Senior Superintendent Noel Guiliamac ang San Francisco Police Station. Kung mapamatud ang tinuod ang maong reklamo, kasong administratiba ang atubangon sa maong mga pulis. Magpakandaktag investigation no nganong ang usa ka piniriso makagawas-gawas especially involved sa heinous crime. So we will wait for the chief of IDMB sa iyang recommendation. King Perez, News 5. Aming prinsipyo, higit sa balita, aksyon. Gani ni pahimangno ang pag-asa na ang storm surge nga hatod sa bagyong Yolanda posibleng muresulta pa sa pagsaka sa gitason sa bawd ngadto sa 7 meters. Taas noo kami sa pagbabalita at pagbigay serbisyo. Kaya ikinararangal lang ang aming Cebu News correspondent na si Andrea Padilla na tumanggap ng mga parangal na TV Reporter of the Year at Investigative Report of the Year mula sa 2014 Globe Media Excellence Awards. Patuloy naming isusulong ang bayan. Pinagyaman ng karunungan. Saludo kami sa iyo, kapatid. Subay sa kasaulugan sa International Students Day kagahapon, mipahigayon og Unity Walk ang grupong National Union of Students in the Philippines. Samtang ang grupong Anonymous Philippines miawhag sa NBI nga susihon kung kinsa gyud ang tig-hack sa mga government websites. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nagmarcha gikan sa Capitol Ground paingon sa Fuente Osmeña Circle kining kapin usa ka gatos ka mga batan-on nga mga sakop sa National Union of Students of the Philippines isip paghandom sa International Students Day. Pinaagi sa mga kasaulugan, ilang gipahungaw ang ilang kasagmuyo sa komunidad ug sa gobyerno. Ilang reklamo mao ang padayong pagtaas sa balay runon sa pribadong tunghaan o paglisod-lisod sa mga tinun-an. Inanay na sab sa pagpataas sa tuition fee ang mga pampublikong tunghaan. Para atong padayon nga panawagan, padayon nato na ginasinggit nga ihatag ang atoang katungod sa edukasyon. Padayon nato na ginapakikisugan nga mahunong ang nagalain-laing represyon sulod sa mga tulunghaan. Ug syempre isip mga estudyante, kinahanglan pagpabilin kita nga mga madasigon para dili lang makikwisog para sa katungod sa atong sektor, kundi ang ihiusa ang kusog sa mga estudyante sa uban pang sektor nga gipanghimusdan sulod sa mga eskwelahan ug gawas diha sa atong katilingban. Awan mo na kini mga estudyante na diri nagkahiusa para makita sa atong gobyerno nga kini dako na ang clamor gikan sa mga students nga dako na for the longest time they've been experiencing injustices, they've been experiencing state budget or kanang mga budget cuts, mga pagtaas sa tuition, mga wrong imposition sa Commission on Higher Education or ang CHED. Mihagit sab sa mga law enforcers labi na ang National Bureau of Investigation kon NBI ang grupong Anonymous Philippines sa pagsubay kung sikin sa kanila ang mga responsable sa pag-hack sa mga government websites. Ang maong grupo mo'y gipasangilang responsable sa pag-hack sa pipila ka mga government websites sa nasud. I challenge them to trace us. Tanang na to kung makatrace pa sila namo. Leslie Caminada Vistil, News 5. Binilanggo nga anak ni angkon nga utangan siya sa drogas. Gituohan nga ang iyang utang ang hinungdan kung anong gipatay ang iyang amahan nga gipaninglan sa utang. Jinky Bargio, Sugin Limi.
Nagpadayon gihapon ang pagsalig ni Governor Junjun Davides sa acting jail warden nga si Romeo Manansala bisan pa man sa problema og mga pasangil sa pagnegosyo sa drogas sud sa CPDRC. Si Manansala, taon-taon na siya na Nairobi. I think he's been there for 30 years. He started out as a provincial guard. Now he's the most senior, I suppose, and then I was not aware na dili siya college graduate, which would disqualify him from being warden. But di man siya warden yun niya. I see na siya nga warden. Usa sa giimbestigar sa kapulisan sa lungsod sa Cebu nga ang kalambigitan sa usa ka binilanggo sa CPDRC kansang amahan gipatay tungod sa kapakya sa pagbayad sa utang kabahin sa gidili nga drogas. Napatay sa usa ka bala ang 70 anyos nga si Ernesto Resurreccion ug 5 anyos nga apo niini nga si Mary Nicole didto sa barangay Simala lungsod sa Cebu nga. Miatubang sa mga tigbalita, ang anak sa namatay nga si Roland Resurreccion, kinsa miangkon nga may utang siya sa drogas. Bangkon ko sa, dito po saya, nakay utang drugs good. Pero dito sa pagkadili sa duwa, lagi kayo kalibutan, wala ko duwa diri. Dito sa, lala magkaduwa ako diri, amang ko diri. Adunay mga kabanay sa mga binilanggo sud sa CPDRC nga may reklamo nga nagproblema sila sa bayranan sa gikonsumo nga drogas sa ilang mga paryente sud sa maong pasilidad. Buot na nga ipatangtang sa mga sakop sa sangguniang panlalawigan ang acting jail warden tungod kay di kini qualified sa maong posisyon. Gawas nga wa kini gipresentar nga programa alang sa pagsumpo sa paggamit og drogas sud sa prisuhan. Jinky Bargio, News 5. Giimbestigar karon sa Cebu City Hall kung nganong naablihan og balik ang Las Vegas KTV bar nga gipasiradaan niadtong miaging tuig tungod sa mga laway nga pasundayag. Ray Pasaporte, Sugin Limi. December 20 last year, 2013, ato na silang gipadlak, isirahan. Unya ang ilangan ato is Las Vegas KTV. Kini ang gipatin-aw ni Cebu City Anti-Indecency Board Chairman Dr. Lucel Mercado. Humanahibaw-an nga nagsugod di palang dugay ang operasyon ining Est Pares KTV nga kanhi Las Vegas KTV bar nga nahimutang sa may Dan E. Soriano sa barangay Mabolo nga gipasirad-an sa miaging tuig tungod sa laway nga pasundayag. So pa man siya kaabot og 1 year. So klaro kaayo nga nilabag sila sa ato ang balaod. Matud ni Mercado, nimando na kaniya si Mayor Michael Rama nga imbestigaran kini kay ang tag-iya sa Est Pares KTV mi-apply og business permit kay giingong mag-operate og restaurant hinungdan. Gihatagan kini og temporary business permit sa Treasurer's Office. Karon pag abli nila, they still kept Est Pares KTV. Nya murag mahug na lang to, wala mi kasabot ug ngano tong nag-apply sila og restaurant. Unya di ilang giabli Est Pares KTV. So mupatawag og panagtigom si Mercado sa mga sakop sa kaib aron matuki kung unsa ang ilang himuong lakang og rekomendasyon ngadto sa mayor. Ningon man si mayor nga iyahang ipa-investigate, and then once we get all our mag-meeting, murag unsa mag-emergency meeting ni instead of Friday, di na lang mo wait sa Friday, unya we will make our recommendation to the mayor. So now it will be unsa ikon ani nga amo then will recommend na closure na close ato gipadlak last December 26 last year. So they cannot operate on the same kanang business. So Ray Pasaporte, News 5. Mga empleyado sa munisipyo sa mga lungsod sa isla sa Camotes napalgang positibo sa paggamit og illegal nga drugas. Jinky Bargio, Sugin Limi. 15 ka mga kawani sa tulo ka lungsod sa isla sa Camotes ang napalgan nga nagpositibo sa paggamit og gidili nga drogas. Usa ka surprise drug test ang gihimo sa mga sakop sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council didto sa isla sa Camotes. Diin 8 ang positibo sa lungsod sa San Francisco, samtang 3 miangkon nga tigamitan og shabu. 2 ang positibo sa lungsod sa Poro, samtang 2 sab ang miangkon. Sa lungsod sa Pilar, way napalgan nga positibo sa paggamit og drogas. Samtang karong adlaw gipahigayon pa ang drug testing sa lungsod sa Tudela. Mato ni Governor Junjun Davide, panahon na aron magmatngon ang tanang chief executive sa problema sa drogas sa ilang munisipyo. It's up to the mayor already kung what action they will take on employees who were found to be positive
And in Santos Provincia, ang policy is kung positive ka, you have to leave the service. Giangkon sa gobernador nga naghitak lang gihapon karon ang problema sa drogas sa mga kalungsuran. May constant reminders sa police nga kung anong yun atong sumpuon ng drugs. We should have an all-out campaign against illegal drugs. No? Okay, this is a menace to the communities. Karong adlaw, mihimo sab og surprise drug test ang PNP Crime Laboratory sa tanang pulis sa Camotes Island. Jinky Bargio, News 5. 8 ka pulis sa hepe sa kapulisan sa Cebu nga gipasakaan og sumbong tungod sa pagpangulata. Usa ka inahan may reklamo nga gibunog sa pulis diha wala siya katubag kun hain ang iyang anak nga gipangita sa mga pulis. Andrea Patenya, Suginlimi. Sumbong violation of domicile, abuse of authority, incriminating innocent persons ug serious physical injuries ang gipasaka batok sa mga sakop sa kapulisan sa Cebu nga atubangan sa Ombudsman Visayas. Si Susana Jimenez bireklamo nga gisud sa mga sakop sa Cebu nga Police Station ang ilang panimay niadtong Nobyembre 3 tungod sa alegasyon nga dinhi nagtago ang iyang anak nga wanted sa kasong murder. Humanuwa katubag, giingong giduslak gamit ang Armalite sinang Susana sa hepe sa kapulisan sa Cebu nga si Police Inspector Rolando Antipolo. Matud niya, gisuwayan sab og pagguba sa mga pulis kining payag sa Banang Jimenez. Digid ka kapasaylos na. Dili ko sakit nga ilang gibuhat. Apan matud sa hepe sa Cebu nga Police Station, Senior Inspector Rolando Antipolo, nag-serve sila og warrant of arrest batok sa anak ni Susana nga si Ryan nga nagatubang og kiha nga pagpatay sa iyang ugangan nga lalaki sa milabayng tuig. Nakapatay ni siya certain Hill Redoble. Murder nga kaso. Ani abot na ang kuan. Moto nga iserve mo warrant. Nag-serve mi sa warrant. Gani nakaserve niya mi ani na kuan ni si Ryan kadagan. Di man po na to basta-basta posilo ning tao nakadagan na. Mato ni Susana, nakuyapan siya sa hitabo ug pagmatan niya natingana lang siya nga gidetain na siya sud sa Cebu nga Police Station. Planted usab kuno ang KG-9 submachine gun, hinungdan nga natanggong kini sa bilangguan sud sa tulo ka adlaw. Pero wala mo kay balog mag-iunali ko nila. Mato ni Senior Inspector Antipolo, nakita nila nga miikya si Ryan samtang gidagan ni Susana ang KG-9 nga arma sa iyang anak. Natagak usab ang caliber 38 revolver ni Ryan sa nahitabong pagginukuray. Ako migukod ang iyang inahan. Hantod mindulog mi sa ubos. Pagkabuto sa ubos, bisag maligid atong iyang inahan. Kapila na itong maligid dito sa pangpang naman, makilid mo ba? Bisag maligid na siya. Wow, hagbong ang KG-9. Balik ko lang ipon niya. Ako ukod kumpiyansa. Kaya inigligid niya, balik siya na ako. Di, akong pabutan. Pabutan nila ako siya. At least makuhan siya kay armas ako naman. Hantod sa ubos. Hantod nga, ligid na po siya dito. Kay bungtod man kayo. Hantod nga, luya na kayo siya. Hantod nga, bit-bit lang po niya KG-9. Moto nga, pagduolan ako, singkita na pinako siya. Moto nga, ikuha na namo na itong police kauban. Ikuha na namo KG-9. Andrea Patenya, News 5. Nibisita ang ambassador sa Indonesia kang Governor Junjun Davide diin ilang gituki ang pagpalambo sa maritime tourism sa probinsya. Gihisgutan nilang Davide og Indonesian Ambassador Johnny Lumintang ang pagpalambo sa mga pantalan gikan sa amihanan ug habagatang Sugbo. Buot sa gobyerno sa Indonesia nga mas mapaligo ng diplomatic relations tali sa ilang nasod ug sa lalawigan sa Sugbo. Develop mga ports para makasulod mga cruise ships na nabitaw. So I told him about the congestion here in the city. Wana makauli nga buhi sa ilang panimay ang magsuong taga Barangay Guadalupe sa Rakbayan sa Karkar. Dihang nakasugat og disgrasya kaganihang buntag. Na sidesweep ang ilang gisakyang tricycle sa bus di Pasiruan nga padung sa Dakbayan sa Sugbo. Andrea Patenya, Suginlimi. Wa na kinabuhi nga gidadinhi sa Cebu Provincial Hospital, Karkar City ang magsuon nga nalagput sa ilang gisakyang tricycle alas 6 kaganihang buntag. Gimaneho ang tricycle ni Harry Saramosing samtang angkas niini ang iyang maguwang nga si Petralina Saramosing Anunciado parehong nagpuyo sa Barangay Guadalupe sa maong Dakbayan. Gikan naghatod og mga baktin ang magsuon ug padung nauntang mamauli. Pag-agi nila sa blind curve sa Sitio Cristori, na sidesweep ang tricycle sa kasugat nga librando bus nga dunay road
Ruta nga Badyan, Cebu City. Gimaneho ang bus ni Rogelio Alipin Jr. Nakugang ang bana ni Petralina dihang nasayran ang gidangatan sa iyang asawa ug bayaw samtang nagtrabaho. Hustisya ang iyang panawagan, hilabi na nga dugay na siyang nagdumot sa mga bus drivers nga kusog kaayong magpadagan. Mga bugiro kay mga driver ana. Ilang ang panang kuan ko kay driver mo kog motor. Mangawat yun na sila lugar lagi. Matod sa bus driver, hinayra ang iyang padagan ug ang tricycle maoy mikawat sa lane. Nawa control gay ang driver sa tangkal. So dito sila puntas ko ang linya. Dito siya ginatas kong linya. Makita man tingnan ninyo sa police blotter. Wag ko isa bisag gamay. Mausab kini ang gisulti sa mga residente sa dapit. Kay katukulo ang kining tangkal nag-deliver og baktin sa Pililos kay kuan unya nagdali paguli kay ang kanang mga bata estudyante diya sa Guadalupe sa barangay so may matighatod ug tikuha mo nagadali siya. Kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide ang posibleng atubangon sa bus driver. Giwalagway nga usag gyud ka accident prone area kining blind curve dinhi sa Sitio Cristo ri Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Karkar. Gani matod sa mga residente dunay mga semana diin duha ka mga aksidente ang matala. Mao nga pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga motorista nga maghinay gyud sa pagmaneho. Mo na pahinay gyud na sila unta diha ba. Mo pagusog di mo tayo bawal kun ma'am ang sa tao gud nila gud. Sa ang itong pahinay sa ilang kabang kakulingon bang pangununo na ba? Andrea Patenya, News 5. Kita katong sakyanan nilihay ni Andrea Patenya. Ngadlok ni Andrea. Hinahinay lang mga kapatid kay 37 days na lang ug Pasko na. Kay Baba Kaglan nga bag-uhay lang gipasiga ang mga dagkong Christmas tree sa inilang hotel sa Subo nga naimutang sa Barangay Lahog, Cebu City. Wa gyud nagpawahi si JP Laucotsera og milugwa gyud sa maong kalihukan. Tinuig nga gipahigayon sa Waterfront Hotel and Casino ang natradisyon na nilang pagpasiga sa mga higanting Christmas trees sa ilang hotel lobby. Well, the Christmas tree lighting in Waterfront Cebu City Hotel and Casino is always successful, years on years. I've been told about the past, about the different themes of the hotel for this special event. Well, I'm very happy because this is all for charity and everything goes to charity for children to go to school. Sa maong selebrasyon, gihatagan og pasidungog sa Waterfront Hotel and Casino ang ilang kaabag nga organisasyon, ang Children of Asia Philippines Foundation. Usa sila sa mga mitabang sa kabus nga mga kabatan-unan dinhi sa Sugbo. We've been helping children in distress on the island of Cebu since 1998. So our main goal is to try to help them to get out of poverty. Pasalamaton kay Mr. kay sa tanang bata sa Cebu City usami sa natabangan sa Children of Asia, sir, nga kanang hantod college kanang ilaming suportaan sa among pagpa-eskwela. Daghang salamat, Children of Asia! Nahimong mas mabulokon ang maong kalihukan dihang mipasundayag ang mga piniling eskolar sa Children of Asia Philippines Foundation ug sa awit sa choir. We would like, of course, to invite all the people seeing this show to visit us in Waterfront Cebu City Hotel and Casino. We will be always very pleased to greet them. The doors are fully open for everyone. Nagmamahimong malampuson ang kinuig na nga tradisyon sa Cebu Waterfront Hotel and Casino sa mabulokong pagpasiga sa mga nagkadayang higanting Christmas tree dinhi. Apan ang nakalahi ni ining maong tuig karon nga dungan sa Christmas tree lighting, ubay-ubay pod nga mga kabatan-unan ang matanyagan sa libreng edukasyon pinaagi na sa tabang sa Children of Asia Philippines Foundation. Nagika na lamang dinhi sa Waterfront Hotel and Casino Cebu, JP Laucotsera, News 5. Ug milugwa si JP Laucotsera sa Christmas tree. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!